Maayong gabii sa tanan, especially sa mga inahan. Ang kini nga piyesa para ni sa mga anak. Anak nga badlungon, masinupakon. Tambag sa ginikanan, dili paminawon. Kay kinahanglan jud nga kaugalingong gusto mo itumanon. Pero pag abot sa katapusan, magpauli sa ginikanan lang gihapon. Ug ang title ani, "Gigikanan." Sa pagbuka sa akong duha ka mga mata, ang kaugmaon hayag na. Sangko sa langit ang kalipay ni Papa ug ni Mama. Kay ang ilang gihulat, naabot na. Himsog ang tubo sa bagong sanga kay tungod nabusog sa paghigugma. Sakto ang galam sa bata nga way alam. Kay gipangga og taman kay kuno daw kamanghuran man pinalabi sa tanan. Tanang hangyo tumanon, unsay gusto paliton, mapadulaan o makaon, gikan sa gamay hantod sa dako. Pero sa akong pagdako, mura man hinuog na gamay, kay gipa-eskwela, gipalitan og relo nga mahalon, gitagaan og dako nga balon, pero inig uli, ang ginikanan igo rang tubag-tubagon. Og tawagon sa ngalan nga maayong anak, dili ko angayan. Kay sa akong pagdako, nagkasungayan. Kay mas gipili man gud ang barkada nga bag-o pang nailhan kaysa ginikanan nga gikan pa sa tiyan mauna ang kauban. Kay bisan nasayod na nga mali ang binuhatan, nagpakabuta og nagpakabungol sa kamatuoran. Kay bisan nasayod na nga nasaulahi ang pagmahay, mas gipili man jud ang panandalian nga kalipay. Pero sa pagpiyong sa akong duha ka mga mata, didto nako nakita ang mga wala nako nakitaan. Ang mga kahago ni Mama, pag-antos, pagsakripisyo kay tungod na-focus ko sa akong mga bisyo, babae, inom, sigarilyo, barkada dire, barkada didto. Mura og si kinsab, pero wala na ako gihunahuna kung asa gikan ang kwarta. Tinuod, ngayon sila, nga ang kausaban, dali ra istoryahon, pero lisod buhaton. Pero akong gibuhat, bisan pa ilang nakita, ako ang binuhatan nga dautan, pero akong gipakita ang ako ang pagkabuutan, mao nga ani ako karon dinhi sa inyong atubangan, kay tungod sa ako ang mga kasaypanan sa una karon nakaanggo na. Kinabuhi na ako karon aduna nay direksyon kay tungod si Mama ang akong gihimo nga inspirasyon ug mao nga nakaabot ko sa akong destinasyon. Og Ma, daghang salamat. Daghang salamat sa tanan. Hinigugma kong inahan. O bisan, hapit na matapos ning tula nga akong nasugdan. Mao ni ang kanunay hinumduman. Nga dili na to pero dili lang sa Adlaw sa Inahan natong hinumduman ang atong ginikanan kun dili taga-adlaw natong timan-an nga wala taning kalibutan kung wala ang atong nag-inusarang inahan. Daghang salamat.